ang nakabutang sa imuha priority increase, so prayo nagana, pero ang prayo ra ba karon sana kanang prayo ba, prayo ba kanang kuan ba kanang tawag tong priority ba, lahi ra ba karon sa update karon sa app sa Maxim kay every month na sila na mag-send ka og photo verification, every month ka mag-send og photo verification. So kung dili ka makasend og photo verification nga mangayo na sila og photo nimo nga na Maxim helmet, photo sa Maxim jersey og photo sa Maxim bag. So kanang tulo pangayoon na nila every month. Kung dili ka makapasa na, so automatic ka mabalik ka sa connected, mawae mo ang priority. Kung dili ka makasend og photo verification, oy katong nagsig comment dito sa Maxim official sa or sa page ni Chris Luloy, katong account ni Chris Luloy PH mo to nga about sa kuan katong non-prof nga nawagtangan sila og priority. Kaba mo no, ang hinungdan nga nawagtangan og priority kaning kuan photo verification, bisan pa og professional kaya di ka kasend og photo verification, automatic ma-connected ka, automatic mawagtangan ka og priority. Pero dali ra kay na siya mabalik. Kanang adto ra ka sa opisina. So magpa-activate ka balik sa imong priority din. Mao to abot adto nimo sa opisina. So automatic naay mag-notification sa imong app sa Maxim nga mag-send ka og photo verification sa bag, helmet og jersey. Malagi mo sa wala pa ko napalit yun, pero ang nakabutang na yun priority increase yun, galibog sad ko na mo na gingon na sa tanang rider max ikaw ang pinakaswerte kay di palit ra ka nang kuan baka nang wala ka nakapalit og mga gear pero prayo na prayo ka mo na gingon nga sa tanang Maxim rider ikaw ang pinakaswerte karon. Kana na kay commission gamay unsa man ni Max unsa nindot nga si Ross, kana na kay commission gamay ambot lang, pero kung ganahan ka pwede mangita, tabangan di kag pangita. Oy kinsa man yung nag-comments, dili na ko mabasa iyang kuan si sa man ni siya, dili na ko mabasa iyang letter kay ambot unsa ni siya nga sinuwatan mura siya og from other country nga kuan nga lengguwahe, dili na ko mabasa.